Huli ka! Oh my God, Mamacita. Medyo gwapo na niya akong gupit. Ang kampanya na po ni boss. Grabing mga kalabana. Hasta mga nipisa, dali ra kay pilihon. Pero di ta magkumpiyansa. Bisag unsa gwapo na ako, pero basin mo bali sila. Ay, bisa, kinsa man yung nadagandagan? Hasta mong gwapuha, basi malasan ko ani. Ay, pangit man ay panamit. Hindi din mo daganay. Nakulbaan pa ko da. Boss? Ikaw wala, padali, padali. Boss! Hoy, nganong karubang nagpakita sa kuha nga, na ako'y plano ba? Boss, boss, sorry boss, sorry boss. Kay, napagupit ko ba kay lain kayo, boss? Ikaw rin gwapo sa tong duwa. Inalan, balag lamang ka sa kuha gamay. Balag gamay lang gud, boss. Patupi ko ba na, patupi ko. Ah, pagupit. Pero naguro kay plano nga labuan ko ba? Wala boss, ay, napagupit ako kay pa, kuan lang ba, look lang gamay ba. No time sa boss, unsa man day plano na to di ay. Ah, plano. Mga amang ta. Bunga mo, bunga mo ni mo boss, kinsa man mong kamangon boss. Kamang ba para siniguro atong kadaugan ba di ta magkumpiyansa? Ah, kamang day boss, basta mo kadaugan. Oh, sige boss, sige boss. Usa asa man tamang ko na. Mao na'y planuhan natong duha. Awi, problema na boss. Nga, kanasa man to sugdan. Unyang gabi eh. Alos 8. Kanang wala na magtikaw-tikaw ba para di ta makita kay biso nagmasilip ta. Ah, sige, sige boss, sige boss. Nakay ko ta. Oh, kumpiyansa ha gud nimo. Di na katingalahan na kay naka withdraw gani niya. Naka-withdraw ka boss? 1 point milk. Sige, sige na kay basin. Masilip ta diri ba. Oh, sige, sige boss. Nga, Sige, sige. thanks ba boss? Asa man ta makita ni? Kita. Sa balitian. Ah, ginawa man mo boss. Sa balatian nga. Kung sa mga kamangon ng britua, mga engkanto. Dito ta magkita kay basin masilip ta ba. Kumpiyansahan mo. Oh, sige, sige boss. Basta balatian ha. Maliti. Sige, Alas sige. 8 sa gabi eh. Oh, sige, sige boss. Sige, Namatan sige, ako. sige, sige, salamat. Insured ang kadaugan. Basta kini mahuman. A few moments later. Kaya po ni boss, uy. Tay, ganin na, magudin ni abay. Look, biya kayo, kastang pinita sa palibot. Kukuha ni rin, kaya po boss, ay. Boss? Nana ba kasi ampat bay? Ay, merbaon ang gurni. Di ba maklaro kay naka dark mode mangbuang bay. Boss, dali biya, boss. Pagdali ba? Kaya ni mo, uy. Kaya ni boss, eh. Nasiring ko ba kay kasi masakpan ta ba? Oh, Buang man ni uy. Nasa mo na yun, Tum na kay simba ko masakpan ta. Di ta mailhan. Pagita mo, di mo kasi doon sa kusyo-kusyo, mamangka. Pero mas pangit ka kay di ka maklaro. Umuklaro, eh. Alam kay boss, camouflage mo, camouflage ko ron. Oo, naganahan ako sa muha ba? Ana, yung style ko, Ay, kay siyempre, kung piat og pilit mo ba? Pag, di ba, pag mukamang ta, kinalan ta makitaan, ang makakita na to, ang ato lang hatagan. Sige. Nga, kasawan boss? Andi na ang balay, boss, unahon ta na. Nya kay Ito, to, hayag man. Kasi masakpan ta. Kamang galing, nakamangon gina to, no? Sige, sige. Pag mukamang ta, sangit niya ta. Sige. Ta, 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 ta. Ay nanuktok bay. Eleksyon ba aron basing na nangamang. Abali dito ka. Buang, uso biya kayo tong uwak-uwak nga dancing lady basig mauna. Sulay lang god. Hadlok ka ng dancing lady. Ting kwarta day na nga nang sig nangamang na ba. Ah, kwarta ta sa mga kana. Abali dito ko. O sige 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 sige. Ikaw? Kinsa man tong nanuktok? Psst, psst. Asa man tong nanikit? Uy! Oh, shit! Ikaw man yan, nabuta magkadiya! Mga amang ko ba? Pila mo kabuok diri? Gamay rami. Tulo rami kabuok. Tulo? Kay 1,000. Ay kunyo kalimti ha. Ad, siyempre di yung ka nako kalimtan. Mato na ko. Number 1 ka. Mato na ko. O sige. Salamat Sige. kayo ani ha. Basta ikaw number 1 yung ka ani. Sige, di na magdugay kay bising masilip pa mi ba. Nya, ato na ko. Oh, sige. Kagawad! Ba't ako? Gaya ni mo ipatali dira. Ay, baka ni Kagawad, kabiya pa mo eh. Asa man to, man? Anang balaya kay murag daghagutan dira. Ta, ta, ta. Ay tao. Tao. Retreat, retreat. Wa ay tao, tara. Mana nga niya kagakas? Oo nga na adong adong kam. Nagkakas kasi ang anak abat. Adong kam. Ama niya kadang-kadang man. Doon yung kamo ha. Apa na ugunta kamo. Adon kamo. Kung sakpat tayo kamo adon. Abuna-bunaan tayo kamo sa tata. Gimana na Adon yung kamo. Apa Sino niya kaya ka? Adon. Oh no! Huli ka! Oh my God, Mamacita. Mamasita, mamasita! Boss, patay na bunalan.